Bangod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok, pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with sodium ascorbate, calcium ascorbate, vitamin D3 plus zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, mayong udto na pud usab kanaton tanan, duyog ta sa pagpaminaw kanato karong mga takdaa alas 11:12 na gyud sa kautuhon. Mainit-init nga kautuhon kanatong hurot, hala sige hinaot nga padayon ta ilabi na sa tuwang pagpahimsog sa tuwang panglawas. Labaw na sa pagtumar sa tuwang produkto diri sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po yung inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Babaw ha. Plastar niya punta niya, uban-uban niya punta. Sama sa gihapon, magtikaw-tikaw, magalinga siya, magaliwaros. Sa ito ang programa, Tutok Pakatok sa Udto. Ha? Nakapinod ko na mo diya? Wala pa. Gusto pa may ipaabot niyo mo, malibre ka. Wow! Kapwa masyado. Huwag ganyan. Gasto-gasto siya pag may time. Ang taong dili ganyahan o tihik mo gasto, siyang kagalingong kwarta magsakit. Ayaw po panguhan Lolo Baba, panunglo. Haji man, kay kung tihik ka mo gasto pagkaon, siya pag mo gasto ka pagpalit sa itong produkto. No? Magsakit yung ka, magpugong-pugong ka nga, nanya kay gibatyag, musulti ka sa mong kagalingon na makaya raman niya ko ni. Nagingan ng tao ba? Ha? Amuhaya raman ni, kung ano man ni kanyang magbutbut naman dayon yung diagnose, kagalingon mo lagyo, doktor. At dala rin niya Espanyahon, subaw na siguro ni. Subaw sa imong kagaral, sukay naman kag dugo. Sunggo-sunggo naman gani. Pero bitaw oy, nya ta magpabating sa mga inganya anyong importante man yung kadsa mo niya ta, may kiling. Gani importante Lolo Baba nga tapat ato sa munang panukaran ang atong programa, especially kini atong tulumanon gihatod kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga kalabo garlic, lemongrass, turmeric, luyan dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sad sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mo pakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Seranobes sa 093-973-6009. Palayon ta sa tuwang paglanog-lanog, hala sigik tuod mayong udto pud usab. Ilabi na sa mga stations ng katayab kanato karong mga taknaa labaw na dira dapita sa ilabi na diha dapita sa mga lugar sa 88.1 Line FM Santo Tomas, Real Radio San Franz 88.9, yes, Radyo Provinciano Caguait, Real Radio, saan siya? Real Radio Provinciano Caguait 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, 88.9 Line FM Tubigon Bohol,
94.1 Line FM Minatuan, 94.7 The 1 FM San Miguel, Surigao del Sur, 99.5 Gold Bayugan, Radyo Tribu Madrid, 98.7, 94.1 Big Radio Bayugan, 88.3 Line FM Badas Placer. Wala day audio sa The 1 FM nga station basin sa imuha ng sa imuha siguro ng kuan dia sir, gamit sir kay okay man diri sa tuang kuan nato, sa tuang system nato, madungog man tuod ta. Madungog mo nato to ang link nato ang provide sa inyo ha. So kindly check pod ang inyong kuan diha palihog sa inyong operator o kanang inyong mixer ninyo or sa ba. Okay, basin may something no. Anyway, thank you so much. Maayong udto na lang. Labaw na diya sa may The 1 FM. Comment lang po kung gani wala tay signal ha or tamadungog ha para ato ang masikaso. Anyway, maayong udto pod sa day gihapon. Labaw na sa mga suking kabisyo my loves nato diha nga na-distract sa ilang mga trabaho buluhaton karo mga takna. Kay naay mga tao pod sad nga kusog kayo magsurang-surang. Na. Ipaniud to na lang na basing gigutom na tuod pudsag ka no, kay kuan na ba kayo, init na ba kayo yung panahon karon no, para di ka bation pudsado kasapot mo nang maniud to ka og make sure nga nakatumar ka og Angelic C vitamins epektibo kini siya kay tungod kini siya vitamins kanunay herbal content, protektado jud ka og himsog ang imong panglawas, gana nga mokaon og nindot nga pagkatulog inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C ha. Epektibo kayo nga vitamins kay lagi tungod na herbal content, puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus o bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya no, mga kabisyo my love, so sweet. Ala sige, and good noon di ay labaw na sa mga kabisyo hinigugma nato mga drivers nato diha wa pa nakapaniud tulubaba. Gani, sige lang busog man po niya sila permi. Busog ano na busog man na sila permi. Busog nila mata. Bahala kinit ba siya kitag legs? Malagi. Mo gina siya gingon nga importante sa mahalaga lulubaba no. Gani, mo gina siya itab kuan dia. Tisya kuan ba pampugong sa edad o pag pampataas kinyo buhi. Sige sa pa yung mga laing katikaran diya may kiling. Sa mga uban kanyato diya tuod karon nga nagabiyahe amping-amping kaninyo ha. Paggamit mo og kining Angelic relaxing roll nato kay para di mo ma-stress og labaw niya hapsay og maayo ang inyong paminsa sa inyong kaugalingon, manutsot manggod ang kanindot sa soothing effects sa peppermint kini nga lemon scent. Ha? Gamit ka mo, tistingi gani, di ba makayong kag, wow! Ha? Ang lupit to! Totoo pala talaga, sabi ni Lubaba, ang pogi kasi nun. Wow! Mga lagi dayon ba? Gani, ano na si diskarte di ha? Ha? Samo kaya tong kusilingan Lubaba kaganiha kay odyo ko katulog og tarong kay saba kasi sila sige sila away sige glalis. Sa may ilang kalilisan. Okay, doon naman migbalay, tapat naman gituod kayo, no? Nagsuko siya sa iyahang bana, kay nangayo raman daw siya o regalo sa iyahang birthday. O niya, ang pangayo niya, basta na ay wheels, Lulubaba. Sa manya, tagay mo ka o wheels ka. Basin wheels, rapig yata. Wala man daw, ipalitan man po daw tuod noon. O siya man po dyan ninyo. Tarak-tarak. Mau lagi. Pero sa tinuod lang, wala na po siya ka sa kong ex-girlfriend. Ex-girlfriend mo sa una? Ex ganyan nyo. Dapat sa una ganyan, may mag-ex-girlfriend naging ex-girlfriend in the future. Ay, siya bakit kadungog ex-girlfriend in the future? Sa una ganyan siya in the history. Nga naman day, unsa man day naghitabo sa inyo si mong ex. Katumangod siya, kanyang hilig mo ganyan siya sigiyog pangmanya sa kuwagod, pangayo ba? Tapos nyabot ang pandemic mo to, nangayo siya sa kuwa og kuwan kanyang regalo. Nga mahal kayo daw ko nyo. Para ma-feel daw niya nga mahal daw kay nako po sab siya. Yung sa may gihatag nimo, agitagaan ako siya mahal po kayo.
nga sibuyas. Mahal ba kito sa unya? Ambot karon pila na kilo karon. Mahal pa gyapon siguro, no? Labaw niya pila kilo yung paliton? Mahalay masyado. Sakit na sa bulsa. Gani, tama man po. Mahal man po noon kayo na siya, no? Gani, masagingon sa klase nga butang nga paliton nga mahal yung kayo. Manya isip niya ko, niya kailangan ng punya mo. Wala na po ka sa ko ang ex, Lord Baba. Uy, nya po din siya ex, yo. Wala nga, natural lamang ito yung mga ex gituod. Kaya kung ang ex manggod, nangayo siya sa kuha o kuhaan ka na mag-date daw lagi daw tuod mi ang ato mi sa lugar nga makan-an. Nga mahal po sa kayo. Nya tapos, asa mo niya ngaon yung lugar? Gidala na po dako siya sa lugar nga makan-an nga mahal kayo gituod noon sa tanan. Dito ra pod sa gasolinahan. Actually, namalit lang mi yung pagkaon sa Jabi niya. Tapos, dito rami dito sa gasolinahan. Dito rami nagparking ng ngaon. Nagkatubang pagid mi sa presyo sa gasolinahan. Para ma-remind siya ba, mo na yung presyo sa gasolinahan, ha? Sa ato ang gipalit nga gasolina ron. Di ka makusinsyan. Sayang-sayang taog laag karon tapos ang gasolina perting mahala. Di ba? Mahal magyapon ganito kayo murag wala na gid siya nimbalik pag nimbaba sa 40 bitaw o 50 baka arang-arang tong mga 50. Pero na gyapon sa 60 nya mo patong na pud sa 70. Unsa naman taan murag naanad naman ning gasolinahan yung mga kumpanya. Gara po ni sila ba? Kanyang karon magbuhat na tawag kagulingon na itong gasolinahan. Ang nana ko na diskubrehan may kiling wala pag yun nila na himuan yung pagi pero nasahid ko nga pwedeng mabuhatan o gasolina. Kini siya, kumon kayo, dali na kayo siya ma-harvest. Unsa man na siya lulababa? Labaw niya karon kay init ting init. Manggawas gini. Unsa kanino? Singot. Dugay bag pinuga tuod ana kadaghang mga taong gisingot karon. Ya mas epektibo ang singot himo gasolina kung ang ang taong gikuhaan yung singot kanya bitaw lago kayo bitaw. Ambok. Lago kay glawas. Lagkit kayo. Ya parat yung kastadan ng iyang singot. Yun sa nimo pagkaibalo nga parat. Naman niya siya ikuan, tester. Unsaon man daw ang singot himo og gasolina daw be. Kakuyo ba kayo ng eksperimentuhan na? Ang uban magani diya mahimo magani gasolina o kanyang substitute sa gasolina ang tubig. Yo, karon na nagani kuryente. Ato pong himuon ang singot na substitute sa gasolina. Unsaon gani no? Simple mo na siya. Basta nga yung mga scientist ang mukuha niya, musikaso niya, o sila ni bahala mo igawa niya. Komplikado niya siya himuon may kiling para basta kung ano niya, mo na siya natural source of alternative energy. Mao gina mo andar lagi dayon ng kalasog bright lagi dayon ba? Pero malahit na may kiling. Wala lagi hapon to niyang imong ex sa kuwang ex. Ano man, naunsa raman po dahil tuod ang imong ex? Akong ex daw niya, gusto daw siya mag-relax, panyag siya. Kay kapuyan daw siya sa iyang trabaho, kapuyan siya usahay mag-away mi, kapuyan siya sa iyang kinabuhi ba. Mo niya nga, gihatag niya ko yan gusto. Gisuroy ni mo siya, gilaag ni mo siya mga beach, gilaag ni mo siya laing lugar. Gasto raw Roy. Asa may gibuhat daw ni mo lagi? Gusto siyang ma-relax. Pwede ba yan yung buhaton? Pero akong gibuhat para magiging mas ma-relax siya. Wala'y magsamok kung magsurang-surang siya ha. Gibuhat niya ko, giuli niya ko sa siyang mama. Ha? Wala dito siya mag-relax. Kung siya gusto niya hatag mo siyang mama. O niya, di man siya hilabtan kung ganyan matulog na sa tibok adlaw. Bahalag magpabuyag siya dito.
Relax good siya, no? Okay, kung sa kuha siya magpabuyag, manya-manya siya manginganya, ako may di ma-relax, so palagi ma-relax po min duha. O, di ba? Mura na siya sikreto na diya, ha? O, pag nagay kay problema, unay, sige, pangayo ang imo message naman yun. Pangayo ang imo misis mo, ha? Iuli si mama niya. Madir, iuli sa na ako ni mo ang anak, Madir, kay Muraga, mali ba niya kung pagpalitan niya eh. Kung namay, di pa rin siya, back to sender lang ako. Muraga, doon na may factory defect. Kalagot mo gina sigara no, alabaw na kung di mo masabtan ang kinaiya usahay sa imuhang karelasyon. And anyways, mga ubang kabisyo my loves nato diha karon nga gustong ma-relax the same time. Oo, aside sa Angelic C og sa Angelic Relaxing Roll nga ato ang produkto diri sa Calabo Plus Herbal Supplement. Okay, gamit pud ta sa tong Calabo Plus Herbal Liniment Oil or Herbal Oil Liniment. Ihaplas mo lang ang liniment nga numero 1 aprobado, garantisado Calabo Plus Herbal Oil Liniment amigo. Huwag tang sa panuhot-hot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-ubag, matagtiki, arthritis, rayuma, guban pa, no? Mapatay sa kutong, mo moisturize sa panit, humot og sakto sa kainit, bugna-bugnaw, nindot sa paminaw, insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe, gamitin sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, mag-Calabo Premium Rub ka na. Para buhay, hayahay. Para sa mga kagit-kagid og baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi o pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Hinigiyato ka nato sa Just Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus, tanang balatian to das. Duyog ta padayon sa tuang panaguban, padayon sa paglanog-lanog, padayon gyapon sa pagpahingsog. Live data by the way sa tuang Facebook page sa Calabo Plus Herbal Product Just Marketing. Pwede mo mag-order, mag-message diyan no kung sa produkto nato dis Calabo Herbal Food Supplement ang inyong gustong paliton. Okay, message lang mo para ato na siyang masikaso o ma-deliver via COD ang inyong produkto. Diri gyapon ta duyog sa pagpaminaw sa tuang programa Tutok Pakatok sa Udto. Ala sige, gihato ka nato sa Just Marketing. Kini si Mike Kiling. O kini po, si Lolo Baba. Just Marketing. Just Marketing.